Crime and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Anak padasayang kaagi karon, mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasagan nga Claire. Salamat nga, nisugot ka nga magkita ta din sa park ha. Unsa na ito yun mo, Claire? Bahala nini. Arthur. I love you. Oh. Mahal ti ka. Mahal ko na ko niya! Hoy! Claire! Asa ka? Claire! Paminawas ako! Dalagi ko paminaw ni mo. Kung di ka muhunog lakaw. Muluhod ko din eh. Kung di ko mo barugong, di ko ni mo atubangon. Ansa? Amaw sa daay, barog ko na diha. Please, ang istorya tagtarong. Sige. Nga naglikay man ka na ako. Namatay na pagyut ka. Humay ko ni-confess ni mo, niyang ikatawain ko ni mo. Nagtuo ka nga ako mauwaw. Sorry. Sa tinuod lang, ginervyos ko itong pagsulti ni mo eh. Nakalitan ko. O ako kay ba kung saan ako pag-react. Mga itong nikatawa na lang ko. Kalimti na lang ito kong gisulti. Ha? Hindi pwede. Kay dugay na kay kong musulti unta ni mo sa tinuod. Tinuod? Oh. Ang tinuod. Love pati ka, Claire. Pero mutalaw lang gid ko basta magatubang ta. Kay mahadlo ko nga ba sinog unsay reaksyon mo ba? Arthur. Pero karon nga naibawon ako sa imong gibati para nako. Di na yun ako usika ning kahigayunan. I love you, Claire. I love you too. So... Kita na. Isugot natin ka. Amaw. Wow, kanino sa sinugdanan sa inyong love story, day, no? Oy, day. Wag ko mag-expect na makauyab yun mi. Sakto tong imong gibuhat, nga nagkinisog yun ka, nga isulti niya ang tinuod nimong gibati. Ug nakabantay ko, love kini niyang usag-usa. Kaayo, day. Banta, way mausab na mo. Kidili na ako ma-imagine akong kaugalingon nga. Mawa siya na ako. Arthur? Ikaw bang malabay din sa akong table? Dili man lang mulingi. Claire, in my office, now. Oh, nga naman ka? Wa ka ba mahibaw nga bawal ang may karelasyon nga kauban diri sa itong kumpanya? Sir, kuan. Wa man ko'y karelasyon, sir. Mudinay ka? Sir. Kusultihan ta ka ganitugan si Arthur nako. Mudinay pagyapon ka. Ni angkod siya. Anong ni angkod man ka? Kaya di ko gusto nga magtago-tago pa ta. Pero... Hanay, kabala ka. Ayaw kabala ka sa atong trabaho. Padayon ka nga magtrabaho din eh.
O niya ikaw? Resign ko. Han. Grabe no, gisakripisyo gyud niyang iyang trabaho para ninyo. Mauliki. Hala, uy, grabe jud kanya ka pinangga, day. O grabe gyud siya ka proud nga ikaw iyang uyab. Mo na swerte gid kaayo kaniya, day. Han, maka-imagine kasi mong kinabuhi nga kauban ko nimo hangtod sa hangtod. Uy, nga nung diligodan. So, sa ato pa, nagkiri kay plano nga pakaslan ko. Aw, Pon. Maura titubak niya. Puhon ra. Happy anniversary, Han. Here, flowers for you. Oh, wow! May pa-flowers pa ka. Thank you, hon. Unyang gabi, pag-ilisog nindot, ha? Kay mag-dinner ta. Okay, hon. Hala, basig mag-propose na siya ni mo. Ambot lang ka, ha? Sus, as if wasa ka ma-excite niya, no? Actually, nagduda ko, pero... Siyempre, di lang sa ko gusto mag-assume kay basin unyag ma-disappoint ra unya ko. Ay, dama ko na oy. Sure ko. Mag 8 years sugod mo. Sigurado ko nga mag-propose na siya ni mo. Nabusog ra ka? Yes, hon. Thank you, kaayo. Of course. Basta ikaw. Samanta after mag-dinner? Actually, Han, kanirang dinner akong giplano kay muli ko sa'yo. May tawasunon pa mo kong trabaho, good? Okay. Ha? Wadi siya mag-propose ni mo gabi, Waoy. Mayo gani kay... Walang kayo kung mag-expect. Loy, kung mauna pa. Kano sa plano niyang mo settle down, uy. Ako pa di mo no, pangutan una ni mo siya para sure. Day, kapila na ko ng utana niya bahin na ana. Unya, si tubag niya. Pohon. Nana silang pukunin yung mga tubak. Mura kagway planong magpakasal. Han, nga naman kasaba ba ni mo, anak? Eh? Kaya ikaw marum kagway gusto, good. Mahal ti ka. Pero unsa? Claire, di sa tamang itaglabad, ha? Magtigong sa tagmayo. Una ta maghiskot ang kasal-kasal. Unya, hangtod ka no sa mga paabot niya. 8 years na mo niya, wag siya move nga buhaton. Wa ko'y mahimo. Lain mo sigig mamugos ko. Day, ano ka, uy? Nalipong ko, day. Ha? Pag sure, uy. Okay na ka? Pa-check up ka, ha? Congratulations, you're pregnant. O unsa?
Unsa? Mabdos ka? Oh, Nagpilis mo ka, di ba? nakoy natalagimaan atong... Nagdanghag na ka. Kibaw ka nga di pa ko andam. O, yun sa may gusto ni mo. Naan naman ni. Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Di pa ka pwedeng mumabdos. Pero ni ana lagi ni. Mabdos na ko. Kung dili ka mo dawat ni bata, bahala ka. Basta kat padayonon ko ni, bisag magbuwag patang duha. Claire, You're my life's one miracle. Everything I've done that's good, and you break my heart with tenderness, and I got Buotan, pinangga og mahal kaayo ko ni Arthur. I never Pero mura og wari padul nga ng among relasyon kung ako pa ning padayonon. Nawa man tuod siya na ako, pero nalipay ko nga na siya gipiling diri sa akong sabakan. Og enough na ni para nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.